Hi guys, good morning. Dili jud maayo ang akong morning karon kay naay mga taong hilabtanon. Ilabi na kung atong pamilya hilabtan, masukod jud ta no, mga blood jud ta. Naapod sa ning isa nga nagsigig tagay kagabi ikauban si Mario. Ambot lag unsa ilang gibuhat. Oh, wa gyud ko na lipay karon adlaw. Nya mamahaw nami. Nya thank you so much sa imong pagriban ni Madam Joy Joy sa free nga riban. Atong atuon si Madam Joy Joy, atong sagpaon, kay gwapa na. How are you, Madam? Yes, I'm okay. You're so very beautiful today. Okay? Straight na kay buka mo Disney princess. Ang likod, atong tanawon, bagsak na bagsak. Diba? Na kay bubok. Lupigan si Ate Lab. So mangaon na kuno mi guys, tuara ang tagay nila kagabi ni Mario. Niya si Jing. Nag-prepare si Jing sa iyahan. Sudan nga gi-prepare karon na ay itlog maalat, na ay paksiw ni siya tapos iyang giprito ni Jing with itlog dayon. Tama. Okay ra na. At least di ka matay ana. Jing, kain na tayo. Doon tayo, Jing. Kay Madam ito. Magkape ka, Madam Joy? Oh, kape ka. Sige, pagkape para walay kabuhi nga may tabo. Asa man si Mario. Atong atuon si Mario kay para mamahaw na. Pumaligot ta karon Ate Lab, atong lumsa na si Joy Joy. Total dili man na dagat, dili madaot ang iyahang buhok. Beb. Beb. Sherwin. Kada ilis na ko, yaha dahil labhan ni Sherwin ang kuan. Ang bulingon. Nagawas ni siya ba? Atong tan-awon diri sa gawas. Hilig ra ba sa ni siya chika-chika base na diri sa guard. Atong anhaon. Ay, wala man. Asa diha ka nagpaingon? Atong tan-awon diri sa labhanan. Murag wala. Alin na! Tara din sa taas. Oh. Alin na! Pamahaw! Hoy! Alin na! Naghilim na sila kagabi ni Kita Saragaga. Kaya wala na hurot. Bet! Sila ka pamahaw na! Balikin na unya! Kuwasa sa taas. Hoy! Ay na. Kay lahi na siya. Kay human ilis na ako. Ang bulingon, iha din labhan. Naay nag-comment sa kuan akong page nga maot nga luod nga ako daw maot nga luod nga mao nang ignon sa mga viewers na luod kay kuno wala mo tabang sa pamilya. Walang jud mo mahibaw guys. Kung unsa ang akong pagtabang sa akong pamilya sa una ilabi na datong pandemic time. No? Walang sila ka hibalo. Halos wala namang gani diha ako Doon kay gipalabi na ako akong pamilya. Nga karon magkaon na ta nga karon mo ingon nga ingana sus ambot lang po makita ninyo tanan video nako sukat sa akong pagsugod sa akong pag-vlog hangtod nakauli ko nga during pandemic ambot lang mao nang na may uban good nga makakita ra sa usa ka video mao na dayon to ang ilahang paghuna-huna sa usa ka tawo pero wa nila hunahunaa og wala nila tan-awa ang tanan mga video nako. So karon mamahaw ta di ta magpa high blood di ta magpadala sa mga taong walay kwenta. Walay pulos. Mao nang karon mukaon ta sa itlog maalat. Kadigo ta sa swimming pool na para magdawal ang mga utok. Kaon ta guys. Si Sherwin wa pa nagkanaog. Ang utman.
Asa ba kadikat Papa Mario? Ali na, babe. Naglaba ka? Ha? Lugi. Sige na, niya. Alam ko, salamat kabilang ka. Ay, makaw na! Di ba ni Ma, kuwanday na bubo dahil? Ha? Dili ba ni Ma? Magbubo sa ka ng suka-suka? T-shirt o tas? Dili man. Talaga naman ko nag-video nga. Kanaan. Walay salina si Sherwin. Dali na, mga anak. Gawas mo bata, Tino. Ha? Bata. Amat si CMT. Ah, dito nagkaon sa bata. Siya. Kaunta. Bigod na lang sa taraon, magpisaw na lang ka. Okay naman yung buhok. Isaw-saw dana, no? Hindi man dagat, no? Sarah, hindi na ba yung buhok iligo dire? Ito. Nangutana naman good me ba? Di na ito siya ma... Parang di na kuan. Labon gagahapon, ingong ko, Tino. Maligo na sa ti. Kaya tuglaw, matagapon. Kaya mo mag-ilan-ilan matagapon. Nagato na sa tap. Kutuan. Duty siya. Dito ko pa dito yung kaya si Kuya mag-drive sa Jensen. May importante na po ang si Kuya. Conference. Dali ka baba ulas. Mario Dad. Ano ito? Mario diha. Mario Mango. Hindi na sa panglaba. Yan. Muna. Yan hinupukan. Isa si Mario. Ako maglaba pa. Present sila pa yung sa iyang. Dito sa gabanan ako mag-present kay si Mario dito sa panlaba si Mario. Na mga hayop mo mga basher mo. Magpakalamira kayo. Pakialaman mo sarili mo kung nawit-wit naman na. Ako aday tayo. Hindi na makakabay. Hindi na makikubay sa kung basher ito ang nag-comment ba ka. Sara, yellowest yung ngipon. Yellowest. Dagkan na. Oh, yun ako to, wala ko labot. Nung nagilo, mas nagilo na imong na. Nagilo, ihi. Nagilo imong ihi. Beauty eye Sabi dito. mo? Babe, alin na babe. Ano yung anak? Na, oy. Ha? Sino? Saan? Na, yung ipabasa ni Sarah po Saan nagpabili? Ano pabili? Abi po na sa tiyo. Siya po, di ba? Siya sa iya nga. Iya sa iyo ni ate. Mamaya, babe. Sige na daw siya. Aw, din na, sa ako din siya Muhammad nag-comment. ko. Ikaw puli din niya. Kay aw di na. Kung tukon imong utok ba nga ka. Lagot ako nimo. Me, ako rin pinatay mo tapat, basig ako Para- yung masumbagan. Nainggit ko lang to. Nainggit ko lang. Ako Ya guys, karon mahaw ta. video na ko na kay wala ko kuy lain content. Gusto ko magparehas mo og content. Diba? Doon sa ako ibuhat, ako video kay ako na ako content. Video kay di pa man siya kayo kabalo kung magkuha og mga content. Munang maulaw pa siya mo video. Di po yung tumuga sa plato. Di po video-video kay mama ako sa cellphone. Nagmabasa. Di ra iko. Di pa siya kabalo mag-plaster sa iyang cellphone asa dapit ibutang para makapili. Pero gitagaan ko ni Madam Sara Gaga sa stand. So maka automatically na ko malong Sara. Sure! Ay, sama! Ngano man ata? Yes! Ako Si Joy Joy ako ta na ni Vlog ha. Jeng ay na jeng. Ikaw malipong nga gamay ra kay ito kinuhaan na guys ito ah, di ba? Saman. Ay na maglasa. Ay klasa kanya ba yan bento ya. Oo, basta magbrihan na. Wala man taklobi pagkabuntag naman Lain la takloban. Ha? Kato? Sarap. Uy. Jeng. Bakit na kayo plano ka itong tequila mo ko? Moinom ako si Madam sa tequila. Ipa-defrost na ito si. Magpan na niyo magpan mo mag-withdraw mo na niya o tubig karon di mo muring. Kuan na ito si. Muinom si Dokto ang Madam tequila din. Ha? Muinom si Madam tequila. Ako di ko gila kay ko. Kasi labot po diya gag. Saktan kita diya. Dili gyud si madam. Ay pag dilabot maring Amo ba talang ulit ko pa ako sa inyo ha? ang tequila. Well, Nagkalimutan. Dili mo gud magawas kay nag Buti na. Nag-ice gani.
Lagi ayaw mo pagkilabot na na marin. Ako na. Okay. Pagkilabot kaya andit ko na punggutan ni liog. Aga. Di mo mangilabot makaana mo sa lain balay ay mo pagpangilabot gawas siguro magyamar ang tag-iya nga kana inuman na kaya aron mga hubog mo mga dugta mo kaya pa di kaya pangilabot mo nga wala gani nag-iyon ng tag-iya nga inuman na ninyo. Nang ay pag panghilabot joy. Walang kamo guys. Ay good po pahilabot sa mga taong wa nang hilabot. Ay mo pahilabot sa mga taong wa nang hilabot ha. Ay blood ko. Kala. Kung nagdili ako ngayon po na at least gold, di mo ha. Ito, mga trip-tip, mga namang... Ano bitaw? Mga taong manghilabot no? Dapat unta tanaw sa nila ilang kaugalingon ba no bago sila manguha sa bang tao. Balansihon ba? Kumbaga, balansihon ang matrix guys. Pero ito, nag-comment ko sa kung kanta ba? Anang, ay ito oh, talaga dapat pareha ka kanina. Mayamay na, ay Mario. Ito abnormal, ito kaguto. Sabi, Mario na ako dito, sir. Yawa kang siguro ka na, sorry, good. Oy, mo nang gitawag ang tao nga, everyone is unique. Kaya ano, dili man tanang tao parehas. Diba? Unique ang tanan, kaya dili siya tanan parehas. Nun man galuod kinomi. Kung giluod mo sa ilahan mo pananaw, Aman. mga waa mo. I-control. Ito ang inyo. Ano mananaw man mo, kung giluuran mo, Oy, mas luod mo. Kung nanaw pa mo nga giluuran mo. Ate lang, luod, nagbalik-balik ko nagtanaw. Gani. Giluuran mo, pero kaya income na niya. Bahala mo niya, basira mo. Hala, sige pa magbas, karoon makakwarta mo. Tulod mo rito sa ako. Sunod na yun dyan. Wala, uwe, man si sulok lab-lab, uwe. Bilit guys, ang tanang tao, maskin sa kabuutan, pag inyong hilaptan, kuyaw na una. Kung una yan yung cellphone niya. Kung na-idol mo, pag hilabot. Pakialaman na ito atong kaugalingon, bago ang ibang tao. Kayo lang yung pangot na niya alam. Ano ka ito na alam? Ito mako dito, urban siya. Ang kanibang tao nga, buutan, ilumon, pero pag hilaptan, kuyaw-biyak kayo na, mamaak. Mambarang ba? Mambarang. Maate loop. Gusto ka balangon ta ka? Di tayo barangon ta. Balangon ako lang ngayon para mabungit ka. Bali na mo, hindi po sa tayo mo likod. Hayop ka. Andun mo, surang-surang nun guys, kaya mga tao dali guys, high blood tanan. Mura ang lawa ang atong vlog high blood. Nga, dahil kasi karamit kakon. O kato na likramo na nga. Nagkulog at tuloy nagtigawan, egget ka. Alit rin napunta ka pila ka lang nun. Karon Joy, Maringinday, Sherwin, Atilab, Saragaga. Matog mo dito ha. Walay gawasay. Matulog rami. Huwag mo labot. Irene Buntog. Maunang ingnon mugluod kay maot man gud kag batasan. Kontrahon manimo imong pamilya, dalo pa jud ka dili nakamuhatag sa imong mama kay mahadlok ka makakaon ang mga anak ni budog o ganahan ka muhatag animala ka paghatag para makakaon sila buang man di ay ka ha ayaw pang pahilabot sa among pamilya kay amo ning pamilya wa kay labot. Kung gusto ka muhatag para makakaon sila, paghatag ni mala ka. Wa ko nag-ingon nga di ko muhatag sa akong pamilya. Sukad pa sa una day, wa ka siguro mahibaw ug unsa ang akong pagdala sa akong pamilya. Mao nang ayaw pag-ingon nga dalo kay gibuhat nako ang tanan. Isip usa ka anak nitabang ko sa ilaha. Pero ayaw pud sad pag-ingon nga halos tanan na lang higayon mutabang ta kay ngano mag-abusar ang uban igsuon nga naay gipangbilin nga anak pila ka anak didto
natural sila magpakaon sa ilahang anak, no? Kay ilaha man ang anak, di man sa ingon nga tanan higayon nga kita joy mo pakaon, kita joy mo abaga sa mga obligasyon nila kay ilahan ng pamilya, ilahan ng anak. Ug di ka bugok, ha? Ug di ka bugok makasabot ka, pero ug bugok ka kanay mo utok, gamay kay kag utok day. Irene Buntog. Sa imong apelyido pa lang, buntog na. Ha? Ayaw paghinilas kay ngano mura sa og perfect ang imuhang pagpuyo. Ati man ang imong kagalingon, ati man ang imong pamilya ay papangilabot sa mga pamilya nga wanang ilabot nimo. Buang ka. Ha? Dagway ba nimo day? No? Hilas uroy ka. Ikaw mo'y luod, ati man na imong pamilya. Ha? Ay papangilabot namo kay maski pag magkatuwad-tuwad pamilya ni namo wa kay labot, okay ra siguro nagpakaon ka namo, ni mala ka, wa ka napakaon namo, ug ganahan ka mo tabang, ug ganahan ka mo hatag, paghatag buang ka ay papangilabot kay wa ko nang hilabot nimo. Ni mala ka imong pamilya mo'y atiman na, imong pamilya mo'y pakanaw og insakto. Ha? Ay papangilabot kay wa ko nang hilabot nimo. Buang ka basig ibuntog ta kas dagat. Ha? Ilubong ta ka. Ilubong ta nga nagula una ang ulo. Ganahan ka? Buang kan malak ka. May blood din tanan. Awat-awat na kahit blood ka. Habit ko. Hindi na ako yelo kung nagpag. Alam kay wala may live cover available. Yellow lang man. Nagbuat. Ay, pink na ko. Ayaw na ninyo pagpanas i-blame si Sara Gaga nga yellow og ngipon. Wala magud sa na siya toothbrush daw toothpaste. Kung mahimo, padalhin ninyo, padali. Kay para makapalit siya sa iya mga everyday daily na Colgate toothbrush. Basta ka toothbrush, saan yung tangin pala ko? Toothpaste nga, naihahalo bitaw mo rin ang imong sanina mo'y ilabay din eh. Na adin mo. Sinina ka Jujuy na. Ayaw gid mo pagkuan diha kay agsulod ba si madam. Na panty, kinsa na panty. Ka Jujuy na diha. Kana kinsa na panty. Oh, kana kinsa na panty. Napa, kinsa may nagilabot tani ho. Kinsa nagilabot tani nga dinhira ba ni sa taas. Tani, kinsa nagamit tani. Ano ko nang labot nakoy toothpaste diya sa kusudlanan sa Hindi kuwan. ka mo tigay Ginoo. Ginoo, dami ka na ikutang kay Ginoo ka. Daw kani always na isira dana, always na isira kana. Lagi labay ko dati ang panty ba. Isira na dana. Anak diha. Bago ta karon lamhat to. Inyong mga panty asa ninyo ipangutang. Isangit. Ganyan Ang sira baso kana. na ara ang panty nawala. Di mo kuan, di mo aglikay gayud. Ikaw ayuhan ng bidsit dana kay aron di na ipang. Konjut kaya to agluan ang konjut kay nang nimaho na pudjut. Unsa ni maho? Ang CR ba? Wala ka lang ato dahil dito ay pagsalidagan istorya. Pinasilpon. Puro ra istorya di, kay agkuan mo sa kuan. Oh, di ara. Panumpa kuna. Imo. Kabalakan. Oh, mausa ni imo isa. Hoy, igi ko pagdamay-damay na. Iuli. Iuli. Oh, kani kang Mario. Oh, imo Mario. Niwawan ka ba? Wagid si Mario kuan. Wagid si Ibalik ti. Wagid si Mario balibad. Ako na. Inom gidayon siya. Merkado na ta. Pag ato sa merkado dito, kabuang ka man kaha. Agoy ikubag. Labang gahapon nagpalit ka gahapon sa ikubag kung sa imong suruyaan dito sa kuan. Sige na. Pamili na dani asang imo dani. Sige na. Ikaw pili na. Dani ako katre. Mura kung imo. Agoy katre. Wa tay mahimo dani. Paligo ko mo swimming pool dito inday ka mo tulog Joy. Katre. Ikaw Di pa na pwede si Joy magkaligo kay di na pwede basaon ng iyang kuan. Kuan sa puno na siya sa isa ka semana anak pagkaligo. 3 days, isa ka semana. Grabe ba sa kag isa ka semana? Tagtulo na kadlaw, buot-buot ka, himo kasi mong rules and regulation. Oo. Daw kaning mga tao nga mga di pa kasabot nga Way. way buot, di pa kasabot, bugok. Balik-balik na punta sa isyu, balik-balik na punta sa isyu. No? Na mga tao nga
Piling, nay mga tao nga piling perfect na gid kay ilang pagpuyo. Mga hilabtanon mo, ayaw pagpanghilabot sa mga tao nga walang hilabot ninyo. Irene Buntog, hila sa kayo ka, patya ka nimong sounds niya, Madam Joy. Na, hila sa kayo ka, mura kag sikinsa. Ay, pa-post diha. Na ibuntog, taka karon. Basig, buntog ko ng imong ulo daning, na, balik-balik sa isyu. Lisod pod, ug abagaw na ko tanan obligasyon, no? Nga ilaha man ang anak, ha? Ilaha man ang anak, tanawa tanan ang akong vlog, sukad sa pagsugod sa akong vlog dito sa Mayamiya, Dani. Nga vlog tanawa, wa ka lang mahibaw og unsa. Ultimo manggani pagkawala sa akong ads, wa manggani ko natigom tungod kay nag-focus ko sa akong pamilya. Ha? Wa ka mahibaw. Nawala ang akong ads. Wa ko'y ultimo piso nga tigom tungod kay nakapokus ko nila. Pero dili gidi ay maayo. Diyan na ako na-realize. Pagkawala sa akong ads, diyan na ako na-realize nga di gidi ay pwede nga tanan-tanan na lang jud i-focus, i-hurot-hurot para sa pamilya. Kinahanglan gidi ta magtigom. Kay panahon nga panahon og wa nay income. Wa gitay makuot. Yang bilat na may ibutugan. Unsa man agbuntog ka sa iyang kuan? Ako na papaak sa eko itoy. Ama. Balik-balik sa isyu Ginoo ko. Balik-balik kay puol. Mao lagi tan-awa tanan vlog sukad sa akong pagsugod. Dili naman sad ingon nga hangtod sa hangtod na lang siguro sad ta. Focus sa pamilya noon naa man ang pagtabang pero di gyud nato ingon nga focus gitag tanan ug kuan. Magunsa na lang. Napareha sa una. Wala pa koy na-invest nga kuan, payag. Tungod kay puro rakaon, kahibaw ni jud mo dana sa mga legit nga followers, legit nga subscribers nako. Sukad sa akong pagsugod kahibaw na dani kung unsay ako mga vlog kay during pandemic, wa jud ko ingon nga nagtigom, focus tanan kaon unsa pa diha. Wa ko ingon nga nanumboy kay maunay tinuod. Wa ako nag-ingon nga nangwinta ko kay maunay tinuod. O karon mag-ingon ka, dili na ko muhatag kay mahadlok ko, makakaon ang mga anak ni Budog. Natural naman sad siguro no nga ang iyahang maginikanan mag-obliga pod, suporta pod sa ilang anak para makakaon lang anak. Lisod pod abagahon ako tanan obligasyon sa iyang mga anak. Nga naaman sila, buhi man sila. Gani abroad pa. Buang madayka ang imong pamilya mo'y atimana. Gihimo ra magay na nila, buto na unaon, gihimo ra nila na yaya si mama. Wala man na sweldo nagtuo ba mo gisweldohan na si mama diha ni Budog. Nila ni Maribel nga wala man. Ay ko pag buisita kay lagotan mga inganing style. Dili gid ko ag tolerate sa mga labi nag tan-aw na ako nga mali. Dili man ko perfect nga pagkatao pero sa tan-aw gani na ako sa akong hunahuna nga di maayo, di gid ko na ikuan. Di gid ko na magkonsente nga inganang style. Walang ka mahibaw og tan-awa akong vlog sukat pa sa una, ultimo tigom na ako. Di na magay kog tigom to kay focus sa pamilya. Pero mo lagi nang giingo nga dili tanan ihurot-hurot kay magunsa na lang og wala na. Suma sa pagkawala sa akong ads. Nakatabang bang pamilya nako sa kuan, mga panginanglan nako, ultimo magani Skyflix, wa ko kapalit. Kay wa dia kwarta, wa dia tigom. Ay ko pag kuan na kay, unsa ka? Agilasan uroy ko nimo mura kag sikinsa. O gusto ka nga maayo og lami ang pagkaon sa ilahan ni mama, mga anak ni Budog, pagpadala. Ha? Pagpadala. Ayo pag puro istorya. Hilas uroy nimo mura kag mao. Ka-high blood. Buntag pa ag high blood ron nata. Puro ra balik-balik sa ingana nga style. Lasan uroy ko nimo. May pag maghikog ka. Ganahan pa ko buanga ka. Laguton tanimo. Irene Buntog. Lami nag-ipakog-pakog na imong utok daning kuan bahaligi dani ni Madam Tutsi Baga ra pa niyang haligi. Ha? Baga ra ba ni? Basig. Hagoy! Na. Tingali gid mo ha.
Ay gikupag na. Irene, ako igipahimungtan sa imong Ay gikupag na. Mapalit ako kukma. Hawa diha. Maku kakarug kontrahon ang pamilya. Wala man ako na sila kontra ako pamilya. Ha? Wala na ako na sila kontra ha. Dili lang jud ko ganahan kung unsay makita na ako nga di maayo, di ko ganahan, di na ako na itolerate. Ha? Kaibaw na si mama. Gigna na ako na siya. Sige kay ikaw man gid misugal na magikadan ni. Hindi ko ana man gikadan na. Gusto man gid sad nimo nga ibilin din ni o sige. Dili na ko maghatag sa bugas dinhi. Prangkat nga pagka-istorya. Lisod pod no. Ha, lisod pod. Noon mga dadto mga niyagi aghatag ko. Oh, pero naay mga time nga hatag kog sudan dito dili i-vlog. Unya mag-ingon ka nga dili kog hatag kay para kuan dili makakaon ang anak ni Budog. Kung ganahan ka, adlaw-adlaw padala dito ni mama para sa anak ni Budog para makakaon og lami. Malaka. Buang madeka balik-balik puol naman sige balik-balik kung unsay kuan. Wa na kay lain nakita puro rabudog, puro rabudog. Plasta naman sila, maayo naman lang pagkaon ni mother dito, mga anak ni Budog. Unsa pa may gusto nimo? Ha? O gusto kag dagan paging makaon nila padala? Ha? Nganong idako naman gina nimong isyo Irene Bontog. Nimala ka, ibuntog ta ka ning haligi ni madam. Ha? Basig na. Iuban ta mo pakog di maring inday. Hala. Hala. Hi langga, meet your mommy. Ming Ming. Bawal pa siyang inahoy, bawal pa siyang injectionan. 2 months pa. 2 months. Kailangan pa talaga 2 months. Tapos kailangan na siya i-deworm. Pagdating mo dun sa ipahanapan mo ng clinic. Doon. Kasi hindi kasi ako magsabi sa'yo ng 100%. Ito sa akin, Jing? Yung brown? Yung puti? May-ari nun. Magputi man yan pag mag-laki. Ganun ba? Lubig, guys. Ako na lang Labibi na mami. ako. Labibi na rin ako, guys. Salamat sa blessing, Jing, ha? Ay, panilabot diha, Mare. Ay, ako sa una. Baka po na siya. Bawal Kaya pa na siya. naligo. Wala pa na nakaligo yung sukad? Nakaligo na yan isang beses. Pwede na yan siya ligo. Hala, pag Handa lang aircon pinit kayo. Jing, pagkuha dani, Bihib mo kayo. puhon, pagkuha dani puhon. Ala, lalaki na ba ni siya, guys? Thank you so much. Parang nawala ang high blood ko. No? Ito isa na ko. Akin na ka, ha? Meet your mommy. Your mommy is very beautiful. Your mommy is high blood. Your mommy is high blood. That's why you behave to me. Ito ko na yun sa baba dahil tapos ibili mo lang siya ng dog food niya, ha? Dito. Okay, Hindi na yung magdidi. Hindi na. Pwede mo siya padidiin. Paliguan ko na lang ito. Pwede mo siyang bilhan ng goat milk. Yung atgal Goat mo milk? malaki na ba? Samahan kita. Ay, mami. Sige. Yung atgal mo malaki na, padidi mo na dyan. Gusto ka magdidi sa atngal ko, bibi? Ha? Pero pa-enter yung aircon break. Hoy, Jing! Kaya bawal na init sila. Hindi ko pa ito madala. Dalhin mo na. Pa-deworm lang natin. Dito, ipadiworm. Tapos, doon, hanapan mo doon ng clinic sa inyo. vaccine. Vaccine. Ang- Kasi ako, babaksin mo na siya, babe. Ha? Huwag mo siyang hayaan, di mo vaccine. Oo nga, pabaksin ko siya. Bibi? Agay. Ang bibi. Hoy, kaliguan na to ni Jing. Tapos, gusto ko yung mabango. Mayroon ka doon pabango sa kanila? Wala. Ano ipakaligo? Shampoo? Shampoo na. Sabon. Shampoo? Baby, pwede magpunta tayo sa pet shop. Bili ka ng niya. Mga Gamit O, yan. sige, mamaya ha. Ngayon na, tara na. Check muna ako sa ano ko. Kasi, hindi ko pa na-check yung ano. Kaya para maliguan mo yan siya ngayon. Kasi blower na siya. Kailangan i-blower na siya. Ang bibi Mag-isara namin. ng blower. May blower ka sa bahay mo? Wala. Bili ako ng blower, Blower no? ka ng blower. Para ma-blower yung ano Kasi niya. pag maligo na siya, dapat maligam-gam talaga yung tubig. Hindi yung malamig, ha? Hindi malamig. Oo. Iligo mo lang siya every 2 weeks siguro. Huwag masyadong araw-araw. Sige. Tapos ito, Jing, kaliguan ko. Blower. Blower din. Huwag mong gupitan, ha? Kay bawal pala siyang gupitan. Hala, bibi. Ang bait-bait mo naman. Mabait din siya. Ha? Ganyan yan siya. Pag mag-oo ito, Jing. Kasi dakutin mo, God. Magbili ka ng tissue. Hindi basa. Pwede papel na ay kundi carton ng sigarilyo ba? Pang ganyan. Gusto mo sa plastic.
Bibi. Isanay mo siyang may trapo para alam niya kung saan siya iihi. Kailangan may trapo siya. Pwede ito doon sa kwarto ko. Oh, Wala pa ito kuto. Wala, oy. Ha? Wala pa ito kwarto? Doon sa inyo, magkakuto eh. May mga aso kayo doon. Oo. Hindi ko talaga ito ilabas, Jing. Kailangan sila. Pwede lang doon sa kwarto ko. Oo, kwarto. Ito, doon. Nasaan yan doon? Hala no, Bibi. Ang bait-bait. Ito guys ay lalaki ibigay sa akin ni Jing. Maraming salamat, Jing. Hala, lalaki siya. Tapos mamaya, bilhan natin siya ng ano, yung shampoo. Iwan ko lang siya dito. Dito, pwede siya iwan dito? Hindi ko na siya unahin sa taas. Doon? Kasi naman siya doon. Ala. Lang gano'n mo, babay na ko sa akin. Kaliguan na to na siya, Jing. Kung bibi. Hala. Bibi ka ha? Bibi ka doon na. Mayaman mo yan si Mayamiya. Mayaman sa utang, guys. Pero kahit na mayroon akong ganito, alagaan ko yan siya. Mamimiss ka ni Mama. Mamimiss ka ni Mama. Ha? Lalaki siya, guys. Bigay sa akin ni Jing. Ako, bibi. Ako, bibi. Hindi siya, makulit, Jing, no? Pundo lang siya, oh. Ha? Yung iba doon, may mga may-ari na? Lahat, may may-ari na yon. Ay, ganun. Yung babae? Meron na, nabili na yun, nabayaran. Nabayaran na. Hala, mayroon akong toy-toy. Ang toy-toy namin. Ang pangalan nito ay, May. Ay, lalaki man ito, no? Ano pangalan nito? Mayamiyo na lang ni siya. Mayamiyo. Oh, pwede. Mayamiyo. Okay. Ang toy-toy, mag-vlog ka. Hello, guys. Hello, guys. Sa vlog mo hanggang paglaki. Oo, maraming salamat, Jing. Mayroon na akong anak. Allah, ang baby. Pag-uwi mo, bilan mo siya ng isang baga, magdala ka ng tubig niya. Ha? Sa paglarga, Okay, dalan ko siya ng tubig. Ma-stress na kasi. Pero pwede kaya ito sa bus? Baka hindi ito pwede sa bus, Jing. Lagay mo lang ito. Ha? Lagay mo sa isang bag. Siya? Ay, kailangan mayroon akong lagyan, no? Lagay mo siyang iyan. Baby? Kailangan mayroon kang lagyan. Hanggang yan ha. Pagbalik ko sa inyo, mandyan pa yan. Oo naman. Alagaan ko Kakain na ito. yan sila, kaya pwede na yan sila magputas. Pero Saan naman gusto ito? mo magbilihan mo siya ng pagkainan niya, goat milk, para paminsan-minsan i-milk mo siya. Kasi wala pa mo siya nag 2 months. So, kailangan pala doon, maghanap ako doon ng ano. Ng ano niya, yung pwede doon ng mga ano nga na injection. Oo, yung vaccine, sa himuog siguro, or saan. Mag-aircon kayo dito, oy. Bibi. Tayo. Ang bibi namin. Ha? Pinakita na ni Sherwin. Ako, ano niya, dalaunan ako. Dalaon niya, ganahan sa siya. Ang Miu namin. Miu na lang ang pangalan. Mio. Kasi ako naman si Maya. Ito ay Miu. Ang Miu namin. Wala ito bulati, Jing. Kaya nga, di-deworm no. Deworm natin mamaya. Sige. Ang Miu namin. Doon na lang siguro ipa-deworm na. Isahan na. Wala ka ba doon nagtingin? Nag-search Hindi ka pa sa nga ako inyo? doon eh. Hindi pa to pwede i-vaccine. Hindi pa. 2 months pa. Pero pag deworm, pwede na siya. Maliban sa vaccine at saka deworm, ano pa? Marami pa. Parbo. Oo, atay parbo. Pero pwede na ito parbo siya. Wala pa. Hindi pa 2 months pa. hindi pa daw April pwede. pa na siya, April. Di bali vaccine at saka parbo sabay? Oo, sabay na sila. Meron kasi mga 18-1, Ah. 7-1. Kasali na yan dyan. Ala, Mio. Babe ka sa akin, Mio, ha? Di sila naglaro-laro doon, Jing, sa taas? Uy, Ito? ano man yan, maghilak man yan kayo. Nasana yan sa akin. Ala. Every gabi kasi pinapunasan Toy-toy. yan sila. Ang Mio namin. Alang Mio namin, oh. Bait-bait ng Mio namin. Paliguan namin ito mamaya, guys, para mabango siya. Pwede na namin siya itabi dito sa kuan. Dito pwede namin itabi. Pero man diaper niya para di magwiwisan. Mayroon ba diaper ka siya dito sa kanya? Pinkan. Ay. Ang tuy namin. Okay na siya. Ayan siya ganun. Busog na siya. Pinakain mo na siya?
Agoy. Wala ito buhok ko to, Jing. Wala, uy. Siya. Okay. Labas tayo, ha? Labas tayo. Ayan, mayroon na akong alaga. Ha? Kabuang ka magkangaro dahil manig kaliguan. Manito na lang balay? Oo. Dahil ako bata. Agoy. Dahil ako bata. Imo ni palanggaon, ha? Ha? Ang Butan nga color. Butan kayo na. Ang Butan nga. Tupod. Dugay mo, kilo tupod. Sir, sigot ni Mario ang akong kabibi. Oo. Ako ni Tutoy. Di patutoy na to, di. Tutoy. Hindi na mag-itinay ninyo ah. Ha? Kamera. Kuan, kanina lang nabilin. Kamatay ko banday? 5 siya, Tita Sara, pero wala na. May-ari na Labi ka yun. na dahil. Labi ng baligo na nakagawa. Sige na natutugtas. Mura medyo na ni mo bata. Magkuhan sa Mali idolog ninyo. o motor ti, anaganaran siya ti sa motor. Para na kay kauban o gabi na. Ay mo tahul ba? Ito dito. Okay. Among bihib na mo, Toy, ha? Bihib, ha? Kaya sa Jing. Kakalik ko na ta. Wala ka doon ta. Asa sa paingon? SNR o sa farm. Ala, is in Wow! Sayon, ala, mag-is in art. Nai-diver day? Nai-diver? Tawag yung doon. Siguro ka. Ala. Bok mo niya tumatag ma. Ha? Kaya lubog na pangalan niya anak. Lutas na ba na ti? Nalutas na ba ito, Jeng? Sa pangalan niya anak Ray. Ako makain na ito, guys. Ang ipakaon na ni Jeng, isa ka plato. Uy, grabe, uy, hindi. Okay, aron Anak naman bibito. Hello, guys. Ang amo dito.